Manang puson nga napahigayon kaniadtong adlaw Huwebes, petsa 19, bulan sa Setyembre 2024 ang Seal of Good Local Governance National Validation sa lungsod sa Ilongos ning lalawigan sa Leyte. Ang pagpamatuod ni pangunahan nila ni Department of Interior and Local Government Region 7 Provincial Director Farah Diba Intuya, Local Government Operation Officer 6 Jeanette Pauline Saunoy o Leyte Provincial Director Annabel V. Diases. Gipalig-on nilang ang munisipalidad ng lungsod sa Ilongos nakahatag og maayong pagdumala o padayong paglambo sa patas nga paghatag og serbisyo ngadto sa mga Ilongos non. Ang lungsod sa Ilongos nakaangkon og positibong rekomendasyon nga makapasar alang sa SGLG diin nakaangkon sa katapusang deliberasyon ngadto sa Council of Good Local Governance. Si Ilongos Mayor Honorable Manuel R. Villahermosa ipaabot og pagdaig ngadto sa mga opisyal sa mga departamento o opisina sa lokal nga pangagamhanan, mga kapitanes sa mga national department agencies o sa mga civil society organization ingon man usab sa sangguniang bayan ning naisgutang lungsod. Giilas sa mayor ang kasamtangang makabuluhang pag-uswag nga nagpabiling adunay igong kahigayunan sa paglambo ngadto sa unahan. Dugang pa ni Mayor Villahermosa ngadto sa mga validators ang lokal nga pangagamhanan padayon sa pagmakugihon o masayon nga pagdumala alang sa katawhan. Ang pagpamatuod gisuportahan sa kinatibuk ang kusog sa sangguniang bayan nga gipanguluhan ni Municipal Vice Mayor Honorable Albert R. Villahermosa, MLGO Miss Jessica Husol, LGO Miss Lyra Andea, mga department heads sa lungsod sa Ilongos o pipila ka mga barangay kapitan o barangay secretary nga mitambong sa SGLG National Validation. Ang SGLG na institusyonal subay sa Acta Republica bilang 11292. Ini si Mobile 01 reporting.